Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marco. Himayawon ikaw, O Ginoo. Netong panahon na, usa ka higayon, mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapi. Sa dili pa siya mugikan sayo ang akong gibasa. Repeat. Dili gikan kang San Marcos, kundi gikan kang San Lucas. Aduna unyay mga ilhanan. Diya sa adlaw, og sa bulan, og sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod, og mga lisang sila sa dinaguok sa dagat, og sa pagpanguwasi ng mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa may tabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom o himaya diha sa panganod. Inigsugod na kahitabo ni ining mga butanga tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon, o ayaw kamo padaog sa mga kabalaka may tungod ni ining kinabuhiya. Kay tinghaling unyag ikalitan kamo ni atong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo, pag-ampo, kanunay nga makabaton kamo kaligon, aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga may tabo, o makabarug at tubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Daikon ikaw, O Kristo. Mga minahal ko mga isud sa Ginoo, sa ato nagipahayag niya ang mga simbolo sa atong atubangan, sa atong pagpangandam, sa atong ipaabot nga medyo sayop, kay mas gipalabi nato ang Pasko sa pagkatawo kay sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa ato nag-ingon, lingin ang Advent wreath. Simbolo ka na sa kalibutan.
dunay upat ka kandila. Simbolo ka na sa atong pagpangandam. Upat ka kandila. Mao ka na usa pa lamang ang nadagkutan. Pagsugod pa. Unya usa man atong andamon. Mga minahal ko mangisod sa Ginoo, dili ang mga makita, labi na ang mga simbolo sa kahayag na mao ang mga stars, big and small, yung mga lights. Dili ka na mao ang may nungdanon na pagpangandam. Pero okay ra. Nandun na kamoy gidaya-dayanan sa inyong palibot, sa inyong balay. Christmas tree. Kaluoy ang Pasko sa pagkatao, ang may nungdanon unta, mao ang Christmas crib. Sige lang, okay lang. Berde ang dekorasyon, nagpasabot, simbolo sa paglaom. Nindot kay dili plastic. Ako hikap-hikap yung gadina. Dili plastic. Very good. Kay nining kalibutan, kung plastic ka, now, taphaw ra gyud. Pero kung tanom nga berde, itisok gayud sa yuta. Kanya mo gitim, mutubo, mamunga. Mga minahal ko mag-isun sa Ginoo, miaging Domingo, kay numdum mo kung unsang atong gisaulog nga piyesta, ang nagsimba katong Domingo nga ako ang nagmisa. Ako sila giingnan. Ang mga nagdumala nining kalibutan, may mga militar. Kanya din sa atong nasod Pilipinas, ang commander-in-chief mag-auhag sa iyang mga sakop ang Armed Forces of the Philippines. Mupag-o sila sa ilang panumpa alang sa nasod, pagdepensa sa nasod, sa tanan ng mga paagi. Kung kinsa diri mga retired military men, kamu nanumpa. Unya, dunay prinsipyo. Obey first before complaining. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, kita nga mga sakop sa bag-ong piniling katawhan sa Dios. Unta, katong miagi Domingo, ato sab gi-bag-o ang atong gipanumpa sa atong Dios nga nagpakatawo apan ang iyang kinabuhi 30 anyos, tago kayo. Pagkahumantagong kinabuhi, migawas, nagpabunyag. Kinsa ang nagbunyag niya, ang iyang igagaw. Si San Juan nga magbubunyag. Sulod sa tulo ka tuig, giandam niya
ang iyang mga isig kahudiyo, nagpili siya og 12 ka apostoles. O niya iyang gihatagan og misyon, pagsangyaw, pagkanindot kaniadto, makahibalo kita kung maayong balita ba o daotang balita. Karon, dili lamang duwa ka klase sa balita. Kay baluman ka mo siguro nini. Fake news. Half truth. Makalibog. Apan mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, timananta ang atong Diyos na nagpakatao, nagapahinumdum kanato na siya nahigugma kayon sa kalibutan, ug mao kana ang mensahe sa atong pagtuo sa Dios nga buhi, ug kining atong Dios may plano alang sa tibuok kalibutan. Ang iyang kalibutan mao kana the Advent wreath, simbolo kini sa kalibutan. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, timan ikini sa wala pa magpadayag ang Diyos sa iyang plano, pagkadagan na mga binuhat na nagpakadiyos-diyos. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, timan ang kamatuuran mao ang gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo ngano miani siya niining kalibutan. Nadungog ta ang gipahayag ni San Lucas. Inigsugod na kahitabo ni ining mga butanga. Unsa mga butanga? Makalilisan. Panguyapan ang mga tao. Tungod sa kalisa, samtang magpaabot sila sa may tabo sa tibok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agyanan. Kunya mutungha anak sa tao. Moabot siya na may gahum o gimaya diya sa panganod. Inigsugod na kahitabo nini mga butanga. Tindog o hangat kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, unta timan-an gyud nato kung kinsa si Kristo nga hari. Tanawa ang krus. Mao kana ang kamatuuran nga ingon pa sa representante
Kasabot ka mo sa representante. Ang emperador sa Roma, wa magpuyo sa Palestina, ang iyang representante nagpasabot nga ang iyang presensya dito sa Palestina, ingon pa, the promised land. Kinsa? Ato ra ni ha? Itoy-itoy ni Emperador Caesar. Kinsa siya? Si Poncio Pilato. Unsa iya gisulti? Ang nasulat ko, nasulat na. Dili na mailisan. Unya, unsa man ang iyang gisulti. Gibadlong siya sa mga kadugo sa atong Ginoong Hesus. Ayaw! Ingna nga siya hari sa mga Hudiyo, kundili siya miingon nga siya ang hari sa mga Hudiyo. Ug mao kana mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, hangtod karon ang gisulat ni Gobernador Poncio Pilato nagapabilin diha sa uluhan sa atong Ginoong Hesus. Ay Jesus, and Nazaret non, taga Nazaret, Rex, Hari, Judiorum, mao kana si Jesus, hari sa mga Hudiyo. Ug mao kana karon ang atong nadungog sa gitag-an sa propeta sa Dios, dili propetang pakakon, propeta nga gisuhulan, mga itoy-itoy nga mga propeta, kundili ang propeta nga mutukan sa kamatuuran. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, pagkadagan mga dynasties nining atong kalibutan hangtod karon. Ato aran niha sa atong nakalain-lain mga probinsya, dunay tagsa-tagsa ka dynasty. Gitawag nato ang mga nagpakadiyos-diyos, presidente, vice president, senadores, congressmen, gobernadores, vice governors, mayores, vice mayors, apil ng mga kapitan, apil ng mga konsyal, kining mga gamhanan nining kalibutan kay tao man lamang dunay katapusan. Sumala pa sa ato na dungo sa unang gibasa. Gikan sa basahon
ni Propeta Jeremias. Dili siya mao ang pinakaunang propeta sa Diyos. Mas una kaniya si Propeta Elias. Mas una kaniya si Propeta Isaias. 750 years ra si Jeremias. Puli ni Propeta Isaias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang ako gisaad sa katawhan sa Juda, sa Israel. Niadtong higayuna, magpili ako hari nga kaliwat ni David. Ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inig-abot niya itong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Juda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon, ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, wala matuman ang saad sa Dios sa mga kaliwat sa Israel. Ang 12 ka tribo, mao kana ang katapusang hukom sa Dios, mao tig-amang kamo kasing-kasing, gahi man kamo ulo, wa man kamo mutuman sa atong kasabutan, pulihan ko kamo. Kinsa ang nagsulti nini? Ang Diyos pinaagi sa iyang buktong anak nga si Jesus. Busa mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, walay laing Mesiyas, walay laing manluluwas, kundili apil kamo tubag niini, kinsa siya. O mao kini ang atong gipangandaman alang sa pagsaulog sa iyang pagpakatawo niining atong kalibutan. Pasko sa pagkatawo. Pero timan dili kini mao ang pinakamainugdanon piyesta sa atong pagtuo. Pero nindot, ang gasa sa Dios sa kalibutan, si Jesus. Unsa inyong mga gasa, Christmas gifts, tubag apil nini, unsa man ang inyong mga gasa, labi na sa mga nanginahanglan. Dili lamang corporal works of mercy, kundi spiritual works of mercy. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, timan-an ta, kita lamang ang makaingon. Kaya nagatuo pa man kita sa Diyos. Diyos nga buhi. Only in God. Makaingon kita, blessing in disguise. Mauna kining animal nga kubit. Panahon kini nga kita makahuna-huna nga ang tanan di ay lumalabay lamang. Ingon pa sa atong Ginoong Hesus, ang tanan mahanaw, apan ang akong pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. Tubag mo. Amen. Taliyog manindog kang tanan. Magiusa kita karon sa pagpadayag sa atong pagtuo uban sa mga apostoles. Dungan ta. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesus Kristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato.
nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Magapag-ampo sa katawhan. Sa sinugdanan, nining bag-ong tuig nga liturikanon sa atong simbahan. Makampo kita alang sa atong isig katawo. Ang atong gugma magpadayag nga kita nagtukaw o nagpaabot alang sa may mayaong pag-abot sa atong manunubos. Sa matag pangmuyo, ang atong tubag, Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga niining panahon na sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madani sa pagampo o pagpenitensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga sila nga naghanay o nagdumala sa tawhanong katilingban, makaamgong ang dangatan sa kanasuran, anaa sa kamot sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo, ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Nga ang anak sa tao, mutanyag sa iyang kaluwasan, ngadto kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka, ugayaw paglangan. Among labing mapuangurong amahan, kalui, pagpamati ang mga pag-ampo nining imong katawhan. Taliwala sa tumang mga kagulihang o kausapan sa kasaysayan. Nagpaabot kami sa pag-abot sa imong anak si Jesus, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturang. Amen. At karon damo ng atong mga halad,